Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ako ka lang. Sige, makalakaw ka na. O panid-inin niyo kung kinsang nagkuha sa kong jacket. Yes, miss. Unsa kay suda ng sobre? Murag baga man na. Ako nang tanaan. Miss Mara? Miss na unsa ka? Kuan? Unsa may suda ng sobre? Muram na pictures, no? Mga pictures ni. Kang kinsa man ang pictures? Naunsa ka? Nagluspad lagi ka. Wala. Wa ni hinungdan. Mara, higalat ta. Makasali ka na ako. Tabangan ta ka sa tanan nimong problema. Hindi tabok man eh. Kisa man rin padain eh. Di akaw na. Nang luspad gid siya sa pictures nga kung giputang sa information desk. Kana, Mara. Magkabuang ka. Mabuang ka sa kahadlok. Linda! Nga na, Miss Mara? Naibaw ka ba kung kinsang nabutang ining sobre din sa mong desk? Alam, ma'am, adyo ko makabantay, ma'am. Nag-CR maguko ka kanina. Unya, pagbalik na ko, nana ng mga pictures siya. Mao ba? Ang CCTV! Tanawa sa CCTV! Nga para ba ko'y gilimpyuhan nga room, Miss Mara, kay do na tay guest nga mo apot ron. Sige. Unahan na lang ang guest. Si Justin na lang ko tawagan. Hain naman ni si Justin. Huwag gitaw din, Main mo ka sila. Si Mara na sa dingin nawag. Unsa naman sa inahitabo, Mara? Kinahanglan mo pa uli ka. Doon ako'y gustong tanawin sa CCTV cameras may information desk. Oh, nagduda ka nga dito ni mo nabiyaan ang imo jacket? Dili. May gibiling ka sobre sa information desk. O ba makabatay si Linda kung kinsa nabutang ini. Unsa? Oo niya. Unsa na isuod sa sobre nga muram kag misamot og kataranta diha? Pauli na lang lagi diri. Wa diha si Alice. Unsa? Nganong naibaw man ka nga wa diri sa alis? Basta! Justin, pauli lang. May pakita ko nimo. Te, hindi pa ka musuot eh. Bugnaw madinis gawas ay. Romero, mura magud og maghuot ang akong dugan kun magkakita ko ni Jerome. Unya, mamiya na ta din eh. Ato lang silang igaid. Way makaatiman nila sa ilang pagkaon kung manlakaw ta. Pakanon ba ginani mo? Nga ito managkag mga tawhana? Wa pa malimpyo ang akong dungog, Romero. Kinahalang atimanon una sila. Aw, kung mauna, dadon na lang nato sila sa bahay nato. Dili sa mahimo nga dunay makakita nila dito. Di ba? Ilapi na si Justin. Gusto sa doon ka. Pero te, ang maayo na kong buhaton ini no? Mao nga tawagan ako si Carlin. Basi makunahuna na gyud siya sa pagpauli dinhi kung mahibaw siya nga niya na uban nato si Jerome. Na sige. Tawgi si Carlin. Pero doon na tayo problema, te. Oh. Kay murag, wa man niya yung cellphone. Kay di, magyug siya motubag. Ay naman ni si Justin. Kinahanglan amo ni masulbad problema ha. Shit. Mara, Ano yung tabo din
gani? Justin, doon ay nakakuha sa jacket nga itom na ko. O gihulga ko sa mong tao. Ha? O ano nakasulti mo kang gihulga ka niya? Klaro kayo. Klaro kayo nga ang text na ko ini. Maura sa manipadaan ako sa picture. Oh. Naa niya ang imo jacket? Og, tanawa. Tanawa. Niya ang pictures nga nakuha na ko sa information desk. Ambi. Oh. Dili. Si Jerome ka na ug si Alice ang nagsulti. Kitsa may nagpadain ng retrato nila ni Jerome ug Alice? Muna gusto na ko mahibawan. O ang CCTV lang makakonfirm kung kinsa ang may doon sa desk o may butang ano maong sugri sa picture ni Jerome ug Alice. Dali, tanaw na to ang tanang kuha sa CCTV. Ngano man eh? Nganong guba man yung CCTV camera? Si Linda lang makatubag ini. Tawag ka si Linda. Oh, Unsa naman yung panghitabo karon? Mura man og dunay na hilapot sa among kinabuhi ni Mara. Linda, daghan og guest karon? Daghan sad, miss. Basin og dunay magpamassage siya. I-promote sa dang atong spa, ha? Sure, miss. Pero may man akong i-appeal sa pag-promote ang mga kagamitan nato din sa resort. Thank you. Welcome. Linda! Ay, Kinsa may suits na himutangan sa CCTV monitor. si Undo raman to, miss. Hain si Undo. Nganuwa siya dito. Ambot lang ka, miss. Busy man ko din sa atubangan. Kinsa nga undong inyong gipangita? Katong ito man og kulot na buhok. Katong kiang nga maglakaw? Oo. Mo na. Paingon mo to siya dito sa gawa sa gate. Ganin ang buntag. Unsa? Linda, tawagi si Undo sa iyang cellphone. Kinahanglan mo report siya na ako karon dayon. Miss Mara, unsa day problema? Doon na lang kay gustong tanawon sa CCTV camera din sa tubangan. Pero, guba ang recorder. Unsa man? May tubag siya? Dili man mo tubag, miss. Hatagin na lang ko siyang number, B. Ako manawag niya. Unsa? Nagduda ka nga si Undo mo imitray doon na to? Mao ka na. Tungod kay, nga namin ako man siya, wala mo balik din sa CCTV monitoring room. Doon na milagro nga gibuhat ang panuway. Pero nga naman, Ansi nga naman? ganun na ibaw mo siya bahin sa jacket nga itong. Og bahin na ng retrato ni Jerome ug Alice. Mo na nakapalibog na ako. Pero klaro na kaayo. Nga gituyo pag ang recording sa CCTV camera sa tubangan. Panuway. Justin, kinahanglan pangitaon ni mo sa Alice ug Jerome. Ang picture. Ni ara ining dapita sila sa Jerome. Pero, may nahibudngan ko. Unsa man na? Naglingkod na nag-wheelchair si Jerome. Aw, base na silang duha sa sud sa usa ka ospital. Susihon ta ang tanang hospital. Hain naman si Caroline, oy. Di man siya mutubag. Wa kay dautan na hitabo ni Carlin Romero. Ambot lang ka, eh. Pero, dili mo gano'n niya batasan. Di nga di dyan mutubag. Mausab na akong gikabalakan, Romero. Kahit karon ka. Lasa lang ni. Wow, magyud ti, oy. Di, gyud siya mutubag, ti. Nga naman, eh. Hello, Romero. Ay, salamat in taon. Ay, salamat ka rin, mitubang na dyan ka. Nadawat ba ni mong video nga akong ipada? Oh, may buhatan ko ini. Unsa may plano nimo karon ha? Niya mi karon kauban si Jerome. Ayaw mo pagbiya diha. Tago lang ko na mo diha, ha? Siguro alam gyud kay di na makaikya si Jerome. Sige. Ayaw mo pagbiya diha kung dili ko manawag og balik. Sige. Magpaabot na lang mi sa imong tawag. Sige, salamat.
Tepa, nga nulit siya na magkakontakon, Carlin. Doon na lang ko yung importanteng gibuhat. Mao ba? Dili gyapon ka mo paulit din eh. Hapit ako mo pa ulit diha, Romero. Gamay na lang yun ang kuwang. Sige, bye. Okay, bye. Naa sila si Mara o Justin. Nanggawas na sila sa ospital. May kipangita sila. Oh, nakabantay si Mara sa kung sakinan. Kathy? Oh, niya siya pa doong din eh. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!